Wa man di ay klarong jurisdiction din sa Pilipinas, kinsa man gyoy nangusog ana magpaaresto ni Digong, lamlam lang na sa sisi. Karong mga panahon na impierno gyud ni bay alang sa kini klaro istorya, impierno gyud ni alang mga igala sa mga kaalyado ni Digong. I mean literally political ha. Ngano man, di gina sila maigala paginhawaon. Muna ginaingon o sa drama pa kaniadto dagan samtang mayuta pa. Ha? Oh. Tago samtang may kataguan pa. Kaya bisag usaon nila may galag limod. Ug usaon sa nila may galag pangulipas. Yung maingon sila may galang nga dili man ni diversionary tactics. Istoryahe. Hatagan na sa taglang istorya may gala aron malingaw ta ug malimot na may gala sa dako kay kawat na hitabo sa flood control projects. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Di ta pwedeng malipat mga kaigsunan kay ang kawat grabe. Ultimo gani mga igala diri sa Davao del Norte sa DepEd mga igsoon Pastilan Dolores. Asa na kato gipangita na to? Gob asa na to gob? Matay. Adi gid daw ni katulgan hinuon may galas gobernador. Papanubagon gid daw ni mga katropa. Subo pa malandungon nga bisag sa DepEd. Now, Michael Mingay Hakusalim, maing buntag. Ang akong pangutana, boss, ang mga pikot inchik ba mag-holiday pod kaha na sila sa atong New Year? Kay kita murag ulug-ulugan ra kayong dako. Manirado ba na sila sa atong New Year? Ay kabalaka di Akil? No? Don't worry, Mike. Michael. Okay, di sana sila mga bli basta wala say mamalit. No? Vivian Labawan Latimbang Lucero, maing buntag sir, watching from Catanduanes. Layuan na nimong naabdan Vivian oy. Bisaya gyapon kabiyan. Naa ka sa Catanduanes layo na. Michael Mingay Hakusalim Akila Vlog maing buntag des Leyte. Kumusta? Kita ra ba kos video sa katong limbarok nga kanhing speaker? Nag-istorya dito mga igala sa haya ni Necrological mga igala services alang kang former speaker Jody Benicia. Ang limbarok mga igala nagbarog-barog dito. Nag-istorya. Wa oroy ka kuhitas kag may igala nang namatay. June Tindoy, maayo de kinana sila balaod nun nga bawal na ang freedom of speech. Bullseye! Bullseye! Kung si Sara na mapresidente, Sir Arnel, sila Trillanes na po'y manago ba? Puli-puli ra lagi ni. Actually mga katropa karon mo na ginaingon ako. Siguro sobra ra na nga description, pero sa tanan mga igalang nga mga kaalyado o nakutay kang former President Rodrigo Duterte, impyerno nila ron. Bisag kung saan may galag hunaw sa palasyo mo ingon nga wala lagi milabot ana. Di bang gud pwedeng muto? Kamu manuo mo. Be. Paminaw na to si Claire be. Claire. Dong paminaw na to na si Auntie Claire yun siya. Dili ni diversionary tactics. Dili ni diversion sa isyu. Kay sa una pa daw naa na daw ni mga igalang nga mga kaso. Himuon yun mong bugo ni Claire, no? Pinawa! Ha? Himuon yun ang bugo ni Claire, no? Ang diversionary tactics o ang diversion issue, wala na nagpasabot may gala nga. Kanang karon pa na dapat. Sa una-una, it doesn't matter. Tanggalan yung tagkabuot, mabuhanga. Kayasa ni mo, Claire. Sige dong, paliw ko dong. Unang-una po, bakit naman sasabihin na nagda-divert na naman ang attention? Yeah. Hindi ito diversion. Unsa? Dahil matagal na po ang kasong ito na nakasampa sa ICC. Mm. Hindi pa nga po si Pangulo Marcos Jr. ay naisampa na ito. So hindi po dapat ipahid sa ating Pangulo at sa gobyernong ito kung nagkaroon man po ng findings patungkol dyan ang ICC. Dahil wala naman pong impluensya ang ating gobyerno sa International Criminal Court. Istorya At kung sasabihin nila na diversion, unang-una, uulitin ko po ulit. Mismong si Mayor Magalong ang nagsabing mayroon siyang report
patungkol dito at siya mismo ang nagalit sa mga generals habang sila may command conference. So even before, meron ng findings na mali ang ginawa sa EJK. So mas maganda po, bilang kayo'y taga-media, hanapin niyo po kay Mayor Magalong yung nasabi niyang report. Suguon pa to. Unang-una po, bakit naman sasabihin na nagda-divert na naman ang attention? Hindi ito diversion. Dahil matagal na po ang kasong ito na nakasampa sa ICC. Okay na dong. XFM Katropa. Hindi ito diversion dahil matagal na po na nakasampa ito sa ICC. Ug wala day labot ang Pilipinas mga higala sa pagsulod sa ICC. Sa ingon ni John Vic Rimulya nung niagi, group effort ito. Gibulabog na mo ni John Vic. No, gibulabog mo sa inyong kaubanan. Group effort ni. Sige daw be. Kamong naminaw mga higala para di ko magsigigyaw-yaw diri kay mo sakit na akong ulo mga higala magsigyaw-yaw. Nakulang ra ba kog kape ron? Mutimbla ba kog Santon Gold Coffee Mix karon mga katropa? Kamo ko no mga katropa, istorya ko no mo be. Mutuo ba mo mga higala nga manghunaw mo gud ang Malacañang karon milabot ana oy. Kung gihinganlan na sila, kung nigawas na mga confirmation karon nga mo ni ang mga co-perpetrator, mo ni ang mga kauban ni Digong sa pagpatuman sa extrajudicial killing nga ilang giingon, wala milabot ana sa ICC na. Pero kung pangutanon sa nimo mga higala, the same people, the same Malacañang, the same Anticler, pangutanon nimo na abay jurisdiction ang ICC sa atoa karon, wala sa karon. Kini mga kasuha ko no sa una ra mga higala. Okay, nanata diha mga katropa. Granting, mauna na, okay na na. Pero, mutuo mo mga higala nga dili diversion. O sige, buta na to, dili diversion. Pero at least, nagpahimulos karon mga higala ang administrasyon nga kani mga higala mao'y nahisgutan. Nga naman, panahon na ni aron nga, uy, samtang busy pa ang mga tao, sige kalingaw anang isyu ni Digong, panghinlo mo diha. Bersamin. Adrian Bersamin, atong text na to, tanggala to doy. Paniguro diha doy nga walay makita nga mga lama diha. Diba? Kasagaran mga katropa nga nalambigit ang bagadag kong iskutanan, korupsyon. Ang limbarok may gala nga kaning speaker. Tingog-tingog dahil wala ni tingog-tingog ron. Ayaw sugba, ayaw kapil-apil kay para di ka mapansin sa mga tao. Para sige halaga pangita pero di ka makapasamot sa sitwasyon kay wa man sa kamutingog. Rada karon no sa samtang nakabisi ang mga tao karon ano sila karon nag sige og hisgot kalabot aning kang Bato no si Bato ni tago na no si Bongo angay na pud tingaling mo tago mga katropa si Vitaliano Aguirre angay na pud tingaling mo tago kay sigurado man gyud ni si may mga panggukdon man gyud ni. Bullseye! Bullseye! Ingon gani mga katropa ang katong International Human Rights Commission diri mga higala sa Pilipinas no nga dapat mo gawas na daw warrant of arrest mga higala ni ining mga napanganlan karon nga mga co-perpetrator mga igsoon. I think dili pa. I think dili pa na mga katropa pagawason siguro. Ano man? Pamatod ni sa ninyo mga higala nga guilty si Digong nya dakpan ninyo ng uban. Pero di nyo na mapamatod-an, wa pa man kaso pa man eh. Kung mapamatod-an na mga katropa, Bullseye! Bullseye! wala may tiradan lang, dakpon man tanan. Pastilan. Alas 7:54 mga igalandag na sa Buntag Salvacion Gonzales. So, mabasa sa akong mga mensahe ninyo ha. Meaning apil-apilon ta mo. Kaya high blood ko akura. Genesis Bainyo. Shout out Dol from Garcia, Bohol. Good morning. Ay buntag yun sa Bohol. Nagpag Santon Gold Coffee Mix mo diha. O Santon Plus Gold Capsule ha. Bibian Labawan, Latimbang, Lucero, Bisaya ko sir, taga Magpet, North Cotabato. Nakaminyo lang ko Dres Catanduanes, naka-follow ko nimo sir. Salamat. Thank you. Salvacion Gonzales, good morning Sir Arnel, watching here in 3 de Abril, Labangon, Cebu City. Thank you. Ito, salamat sa inyo diha sa may Labangon, Cebu City. Thank Ayong you. buntag kaninyong tanan mga katropa. Good morning. Si Arnold Condino gikan may gala diha sa may Mawab. Thank you. Ada mga igala sa may manabunturan di ay. Thank you. Good morning katropang Arnel, si Auntie Claire himuon gyud ang tanan sa pagdapig sa iyang amo
kinsa may ni tugyan kang Tatay Digong sa ICC, di ba ang iyang amo man? Thank you. Thank you. Mel Lumantas, good morning Sir Arnel, watching from Magsaysay, Sevilla, Bohol. Shoutout ko sa akong asawa nga si Janet sa Bikil. Thank you. Ayong morning ni Mrs. Janet sa Bikil. Good morning. Ay bagitimbaya ka sa imong kauban sa balay si Mel Lumantas. Good morning. Oh. Good morning. Og si Uncle Dars, kontra nila ang insect pero nationwide ang pag-celebrate og New Year. Good morning. Dili man na kontra ni BBM ang insect, si kuan raman Tariela. Then Luna, pahiluman na si Claire, ma-stress na sad ko ani. Kung si Dilima na ay Junel, siya na ay Junior. Mo'y gidangat ron. Mike P. Adriano, kung si Sara ang mapresidente, sila Trillanes mo po'y manago. I am waiting for that day, mga higala. Kay laliman kaya karon pati si Alimango. Kailan mo ni Alimango? Kuan ba? Si Magdalo ba? Si Alejano, ni gawas na po mga higala. Nanggula gyud sila. Tanaw nila wa na gyud yung mga Duterte, wa na power ni gawas na ta. Nigula na si Alimango, nagpa-interview na po sa media mga higala. Paitan ng Pilipinas mga kaigsuunan. Arnold Bailoses, maayong buntag sir, watching live diri sa Ipil, Sambuanga, Sibugay Province. Salamat. Good morning. Di man makasulod ang ICC kung wala ni sugot si BBM. Si BBM lang pod makarescue kay PRR, basta di lang mudagan si Sara. Good morning. Alas 7:57 na may galantak na sa atong pagpanagubanuban. Ang punto ni Auntie Claire din mga katropa, sayon ra kayo mga galang, ano bang, halata ra kayong depensa magigsuon pero alams na bitaw. Matod niya magahigala nga dili daw ni mga igsuon diversionary tactics gumikan kay naana na diha nga isyu. Ang diversionary tactics madam, no? Kay bag-o daan wa milabot ana. Ang pasabot may gala sa tao kung may diversion, meaning gilihis ninyo ang isgutanan, it doesn't matter if it's new issue or old issue. But the mere fact nga mauna yung gibutang karon sa TV, no? Mauna yung gipaisgutan karon, aba malay na mo, no? Kung naamoy gisugo diya nga o kana na po inyong uting kaya, diya na po ta focus. Kamo may kuan diya, kamo may makasugo diya. Nya, moingon diya karon. Nga wala daw labot mga higala ang Malacanang, way labot ang gobyerno sa Pilipinas sa pagdakop mga higala kang Digong. O sa kini mga higalang kaso, no nga ginatawag mga higala nga kining extrajudicial killing, nga mo'y rason nga nung gidakop si Digong, gidamay higala dito sa Netherlands. Dili, wala ba na nagtugot mga higala ang atong nasod? Kadakong bakako ng imong presidente. Nga sa una may galang ipangutana siya musugot baka mo kooperar baka si tubag dili. Pero panahon may gala nga nagkabikil na og mutingog na ang kanhing pangulo may gala labi na susgutan ng mga pagpangurakot sa Pilipinas. Unsay gihimo ni BBM? Iyang gitugtan may gala nga dili na. Okay, dili ICC. Interpol. Nagyapong istorya ha. Pero ang klaro nga istorya magahigala ni ana. Kita ang nagdakop, kita yung nag-deliver. Na ba ICC dito? Tinuod lang ha? Ay nanyog damay-damay ang ICC. Ang ICC way nahimo, may galagwa nyo dakpa. Ngano man lagi ng mga nasod bay, kana si Vladimir Putin, has ka man naghanag sa na. Sa yung tinuod ha? Saya mga igalang gubat nga gilusad, batok may gala sa mga Ukrainians. Nga nakapatay may galag. Libo-libo ka kinabuhi may sons, bata, babae, mga inosente. Nadakop ba mga higala na si Vladimir Putin? Napapanubag ba na may higala si Vladimir Putin? Nga tinuon man gani may higala ka ng mga pasangil dito niya. Ang Prime Minister may higala sa Israel, Benjamin Netanyahu. Di ba? Pila ka mga Palestinong kabataan may higala, mga kababainan, mga katigulangan, mga inosente, mga vulnerable sa maigsoon. Ang may kalaban-laban nga igo dala mapaig may gala sa mga airstrike ay paygayon sa militar may gala sa Israel. Pagpanguna may gala sa way kahumanan nga gubat nga gipangunahan sa may gala sa Israel. Nadakop ba si Benjamin Netanyahu? Wala. Yan naman, di sila musugot nga musod ang ICC mga higala sa ilang lugar. Kaya para nila walay jurisdiction ang ICC over their own officials mga higala.
Pero nga naman, sa Pilipinas, mga igsoon, dili man gud ni ang ICC bay, ang ni Sodri, kita may nagnakop, kita'y nagdakop. Ang atong gobyerno mo'y nagdakop, mao'y naggapos, mao mga igalay, kita ba kag international police dito may igala naghawid di digong? Actually, wala eh. Katong panahon sa dakop ba, that was March 11 mga higala. Magtuig na, sunod buwan may igsoon, magtuig na. That was March 11. Kita ba kag police dito nga laig uniform? Wala man. Ang pulis dito, pulis may galang Pilipino. Ang mga general dito, General Tory. Isa may naa dito mga higala. Mga ginsakupan, mga tauhan, mga igsoon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Bullseye! Bullseye! Mismo gani si John B. Grimulya may gala ni Angkon, siya may nagsunog sa ilang planog niingon nga, it was a group effort. And later on, ilang gibawi kay masunog ilang presidente pero wala na. Nakadungog na ang mga Pilipino, mga higala. Bullseye! Bullseye! Dili man ibugo ni mga Pilipino intaw mga higalang di maka. So moingon mga higala si Auntie Claire nga walay labot ang Pilipinas. Kasi walay labot ang ICC ang walay labot sinuod lang. Kay bisag ka 20 pa ng ICC mga higala muhatag og warrant of arrest pag moingon ng Pilipinas, you have no jurisdiction here. Kami ang mo trabaho ani. Kami ang mo trabaho ani. Naa pa may actually bay. No? Dako man kuning sagpa sa ato ang justice system. Nakoy basahon karon taod-taod mga higala. Gikan sa International Human Rights Commission diri mga higala sa Pilipinas mga igsoon. Ato ning basahon taod-taod. Lani man gitawag niya mga higala nga dili na kuno kasaligan ang justice system sa Pilipinas. Bullseye! Bullseye! Nya ikaw karoy abogado mga higala nga nagtuon ka dihag pagtilisura may gala insultuhon ka pa sa imong profesor. Tapos ingnon ra ka may gala sa justice system nga imong gibarugan. Wa man klaro na inyong hustisya. Pinuan na istoryaha ba? Ganahan ka na. Ingnon ra mga tropa sa banyagang dako may igsoon. Nga wa man klaro na inyong abogado pa mo. Kana inyong justice system di wa may klaro na. Joel Ando, maing buntag dol, naminaw mi dinis Davao del Sur. Musta dias Davao del Sur, kaya kasulbaran may galang kaso, may galang ni, pagpatay may igsoon kang Kapitan Dudong Bukol. Lagi, masa nining kalibutan na nining Pilipinas, may gala, pagwatay kwarta, may gala kita'y mamatay. Awa yun. Taman na kita may galas 40 dias, after that, wala na. Fernando Alinapon, maing buntag Sir Ranel, from Ubay, Bohol. Good morning. Adyong buntag ninyo diya sa Dansky Carion. Good morning, sir. Idol, nagbuto-buto imong tingog diri sa Kapalong Public Market. Uy, Ginoo ko, delikado naman. Kulbaan ba sa tana? Good morning, idol. Nagbuto-buto imong tingog diri sa Kapalong Public Market. Mga sikyo po by Dandan Carion. Good morning, salamat. Thank you. Salamat kay sa mga katropa nato diri sa Kapalong. Haw niya, doon na lang ko'y hangyo. Imong kalimot mga katropa karong pitsa 1. Marso pohon, Domingo na. Mga katropa, anniversary na mo sa XFM Tagum. Unya ang venue na to diya sa E-Park Tagum mga katropa. Datay daghang libre. Nya naa diha katong pinakasikat nga bonsitter sa